Hi guys, di ako karon sa akong maguwang sa Taboylan. First unang adlaw sa quarantine sa Cebu, di ay karon. So, nagluto ako maguwang og spaghetti. Magmukbang ta. Osus na miya. Osus. Pati naghanas akong gikuha. Osus, mahurot ka nila ako pati maghana. Oh, sus, naghana din mo. Kaun ta.